Hello guys, punta kami sa bukid. Hindi ko sinuot ang pustiso ko kasi masakit yung ngag-ngag ko. Masakit pag nilagyan ng pustiso. Kaya hindi ko na sinuot ang pustiso ko at ito dalhin ko doon sa bukid. Pansit. Yan, si mama na ang magbili ng sahog. Si mama na ang magbili sa sahog. Huwag na kayong magtaka guys na wala akong ngipin kasi masakit talaga ang gilagid ko kapag sinuot ko yung martel ko. Si Papa guys, galing to sa trabaho. Hello guys, guwapo ba? Ay, balag wala yung ngipon. Huwag na kayong magtaka na wala akong ngipin kasi masakit ang gilagid ko. Kaya hindi ko na susuotin marpil ko. Tapos si Manang, sabay kami. Magpunta din ako kay Manang kasi may saging daw siya doon na hinog. May lago lagi tabang. Punta na kami sa bukid, guys. Walang ngipin. Pakit sa bayabas. Ako na nga nadanaron lagi nga dilisutan sa marpil kaya para nga magahi ang lagos. Para makasukulit pinaakay. Ay ngano di ay. Ngano di ay maghandol sa gis. Ngano di ay. May problema nila na ako. Ngipon na ako magkamot ng trabaho. Di man ako ngipon. Diba? May problema sa ngipon. Wala akong ngipon nga. Ang kamot man ako ng trabaho. Kaliho. Problema na nila naglantawaw nila akong ngipon. Naganitaw na nila. Tughan kita kundat bay. Hala! Here na kami guys sa bahay ni Mother. At ayan, pansit. Pero wala na sagol kay wamtay kwarta pa, pa may sweldo. Tapos tinapay nga gamay. Tapos si Mother. Bintoy. Pareha Ano namin. ba kayo na si Bintoy kanina? Ay, sag Marites. Pareha namin ni Mother nga wala ngipo, no? Bisa mama kaya na pa yung ngipo nagawas gamay. Ingon nga ayan na lang bigay pagwan sa imo bigay kay naayan kuan nga ay So, naay margarine ni mama, guys. Di ko kadulot man. Wa si Riri ko no ignangay sa lami, guys, sa tinapay. Na di na lugar maghuwam sa tuga ni di na mangita sa tuga ni Bintoy. ayaw na Bintoy si Mercy mo papangitaa. Na ang sa recollection nila ma ang suoton. Itumda na Ugma sila man ugma sila ang kuan sa bibis ang pictorial. pictorial. O pictorial. Kaya man kami pictorial. Bangos ra bang iya kuan sudan. Sa graduation. Dayon isa kamilan. Wala nagkuha ng maestro pila kabuk bangos basta ka isda bangos ug bahon. Oh, inyo man duha ni Mercy. Dua mo ka kilo di. Tag 2 ka kilo? 2 Dili, ka kilo? Kamu duha ni Mercy. Inyo duha Mercy. Gani ta dua mo ka kilo. Isa ra ka kilo. 400 sad. Sara ka kilo. Taksa mo kilo Mercy. Kada man estudyante ma? Dili. Ay, Upat tulo ra man ka putahi. na Ang uban na may nag-angkon sa humba, nasa nag-angkon sa manok Tagsa mo makatutuan. ka kilo. Nagamay na kayo, tagsa mo ka kilo, dua ka kilo. Undag ko, isa ka kilo, isa mo. Masa nga atil mo na ang mga ginikanan. pareha ra gyapon na itong December ba dagang kay sudan. December laki palit ng Adi man kay na daghan nagsudan kay si BJ nag-pledge og lechon bili. Si? BJ lechon bili man iya. Nabasahan man ako sa group chat. Kaya wala man ang tambong si Kuan. Kami sa unsay gimitingan sir na kaya mo kuan lang ko sir sa lechon bili. Kita mo busy. Bijin ba bijin? Mama ni kuan. Jan Dember. Ay. Kaunta guys oh. Pero gahi man siya. Di kadutlan man ay aganan naron na ako ni akong kuan nga makakaong ko gahi kay kanang naay nagtubo sa akong kuan ba sa akong lagos. Sakit kayo agi kuan sa kuan kay dito sa Cagayan di man ako agtanggalon kay wala ko makadala sa sudlanan sa akong marpil. Agtanggalon ako asan ako ibutang. Ako makadala sa sudlanan di wala na magtanggal so matulog ko wala natanggal so init tungod siguro to sa kainit
Na aglisod gani ko pagkaon ng butangan ako sa Marpil. Mo dito gani kaon ko sa kaon ko nga kuan ra kanang butangan na ako sa humol na ako sa kape. Nakanigahi man no, pero ha. Iya ko nung sanina ang suoto ni Bintoy pag pictorial Uniform magkaha. sapatos. Uniform. Kapatos yung itom. Hmm. Ito po yung sapatos itom da. School shoes. Pangukay-ngukay dito ma. Sa kuan. Nadagang Ah, bayo. Ma. Dinhin mo na siya pagkatulog nga. Di na siya makailam sa tutoy. Kuba. Ano sari ka ulit gabi eh? Gani nga pa bantag sa'yo. Yan nga si Bintoy. Uy, Bintoy, aha ka na niyog to. Hindi mo gikaon mo man ka naglungag. Nagungag yung gusto ko. Naaman mo man lagi na kanon diha. Ay, iladag ko sa list dahil nagkaon. O pag sige laaga ba? Sorry. Bahot kayo ka ha. Sorry. Naglungag Ma! ka. Ma, Dala ako ayak ko kon mga sapatos ma. Daw ako uniform ma kaysa pictorial mo sa UIB. Dawa Bintoy, naglatawa ka, tanawa nga atong pertahan. na mo practice na nito na volleyball kami doon natural. Si Mama ra din he. Guys, og si Bintoy. Na si Bintoy kagustog kugbong. Ang kamang ko kami. Amo na lang ihatod si Papa din he. Ako man si Leng. Ikaw man si Wow. Para makatugbong Ikaw po si man Bintoy. yung So, gimingaw si Bintoy. Spike kan din ako no, nanak tingnan ko sa. Nanak tingnan ko sa ni Mama. Spike kan ako. Ano sa bulang sinuod? Ito lang yung namin sa natin ako. Ito lang nga kahilin. Naidaghan sa ako ni Mama din he guys. Puto sa makaputo sa saging. Sayan gikuan ni Riri. Ay. Iputo sa Ay, napakay saging. gusto na sa kanang kuan. Ito. Butara gali sa kuan. Kay nindot kayo ang saging nga lakatan guys kung agkaputo siya. Tuwa dito So man. ayan. Si Koreana. Hey guys. Maghapit pa may karon dito ila ni Manang kay na daw iyang saging dito nga hinog. Aman sila ni Gat na adto Na Ala. sa inyo. Oo. Kapi-kapi muna kami guys. Manguli nami guys. Okay. Mag-adto pa mi ila ni Manang. Kay ito kunoy saging dito nga hinog. Nakunoy saging dito guys nga hinog. So among hapiton. Diyan si Mother. Giguba ang iyang kuan sa iro mong iyang tapakan. Pasakan na daw. Bo, nali ah. Tagyan mo na. Si Bodo guys, dito niya iniwan ang motor kasi nangipo siya. Nagkawas ko guys kay lisod kayong dalan. Dito na kami guys sa bahay ni Manang Otek. Si Mimi. Unsa man ay mong gidala-dala me? Aman mo saging nang. Ha? Asa? So, may saging guys, oh. Diba? Amas. Lami ni siya nga saging kay Amas. Uban ka daw ipauli si Buglok pagyayar ako itong tablet. Aman di ay. Personal charge. Apit. So, iya daw ning ipadala tanan guys. Kaya di na siguro siya kinahagkaon na ni puraan siya. Ano ba pag ugma man? Trabaho ka ugma. Kung makatuba. Kaya normal kayo nagilisod gani kog ilis. Pahuway sa naa kay bughat na naa. Kitis tanan man. Gihubagan yung ilok guys. Kabughat na guro ni siya tungod sa kainit. Daghan man nian. Dako bikin nga bulig dana mo gunong. Nya. Duha kasi pisag gidanggi. Patugan man sa manok. Kaon sa manok do kasupe. Nandoy gid sayang kay nangalata lagi. Sus. Nangahinog ba sa kuan nang Ano na to eh. Sayang.
Bagas pa kong pilo. So, manguli nami guys. Ayan, nakadala saging. Kadala ko ugma sa kagayan sa hinog ug kuan. Hinog ug hilaw, arabia ug amas. Ang kaon-kaonan dito. A few moments later. Ito guys, Di lagi sa kuwan. kakain na kami at mag-pray si Budog. Dili lagi magtulog-tulog, basta mag-pray. Mag-pray si Budog. Habang ikaw. Ano ba gini guys, no? Kung mag-pray na, tulog-tulog. Pag-pray na pag-pray sa isa, kaya tulog-tulog lang. Tapos mo niya ng Ginoo. Kadamdaman na nito may kuhan ba na modern fight nga. Ayun na, mag-pray si mama, nagpuyuan. Ano di ba man pag, bakit siya nagsulod din kay, ang mag-pray ka ron si mama, nagduga na dyan ito. Gutaan na dyan dati, nga gutom na kayo sila. Gutaan na Diyos, paglantaw ko nag-siya pagkaon na mo dito. Ipapray na sila. Father, Son, Holy Spirit, and bless us, O Lord, and this day give each about us with and live about it, O Christ, our Lord, Amen. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Pagko lima. May suka na ninyo. Hindi nagbudlok-budlok yung Wala kinilaw, ginataan na na. Ang ginataan na ini. Dan na dan. Tataw, tataw. Ba magkakanalan dyan. Bless, alay na. Ay, dali na. Turun kita masuk. Kau na ba? Wala, nag-ibaso na. Ang baso nga. Manyapon ta ninyo guys. Kasi maganda din. Hindi ka. Mao ni mama. Mama, bantay. Puro ko ama. Ano ba ito siya na? Baban, hindi. Pauban, ko na maganda. Mama, nakuha din mo kaya ako bantay kay kung maduwit na mo. Uliwi. Ano tan? Ganina rin natin siya Holy Week. Ano kasi yun ma? Kaya nung jag Holy Week, kaya Holy Week, bakit tas-tas yung bakasyon? Ah, balik ito si Undoy din sa. Para sa rabok ko yun. Aku mau bantu tuh. Na, bumang ka to. Pakasakay ka to sa Batok bata. ko yung kamay. Tingsa, ang gataw nga, uban man ito. Ang pamilya ng tubig. Ang nakaw sila. Awak ko lang, bukas sa papan ng tulog. Ano pa yung nagkado ka? Diyan na ka, yung silula. Diyan, tulog na. Agay man binto niya ma ito tulog ma. Kaya ko aso di ma ipatungan ko na tuloy papa dani. Papa dani. Agay pa din man binto ay katulog pa na agpansaan ko sa kuana. Karong sa uban ito mama. So sige. Pagwa tan ba ka uma sayo pa. Matangay, tubuan lang ta. Kali ko. Ay, gumin ito. May tabig ito? Ha, bigyan kawayan tabig. May ako kaan? Puliso na. Kasilo na. Kasilo na. Hapon na dai ka bless. Ha? Ganyan nyo. Nagbalik mo si nanay sa bugas. Ada na kana duty dan, brengsek na dan. Ugma, dito lang ka sa building house niya, ugma. Diyan? Hindi pa. Ano yun? Pakuha suka. Na so kaya sa balayo. Ito siya, Hey. na. Ganito mo gid daw kaon 20, gusto pila malibol. Yata mo maribili. Nandun pag Palit na suka. Palit na suka. Ugma, magkasing lagi ito. Balik din yung printe. Balik lang, balik. Ikaw ni bayad?
Kung magsuldo doon ko kay Jollibee mo. Kung hindi maguban ako, kung magsuldo ka kay Jollibee. Ay, ako ta. Matuloy ko dito. Pero wala maguban, wala. Ako rin. Ako talaga mga babi to. Ako ka ato sa Jollibee ta. Wala, binti na kasi sa Jollibee ma. Wala pa. Ay. Giling. Ako, mas good na lang. Gabi eh. Hapon. Ay, iyo ka mo bibigyan na. Alam, sumaka mo sa niya mo. Tapos siya. Wala ba na nahuto? Ayaw ko. Wala na yung kamutin siya. Kaya, Wala sa mas Jollibee. Kinamot yun. Pag magbuka balay, doon ako kakaadlap sa balay-balay ng tao. Ano nang tawag naman nila po, pero Mama ka rin simula. maawag ito nila balde ba nga agwata. Kaya hindi ka ba yung pangulong. Dul. Pagkala na eh. Wang sa eh. May maganda, ibagtanong ka para mauga. Hindi man yun nila kabayo ang taon ko. Lang, yung daan na. Balik mo nila ko sila kay Tita. laki daw. Doon, kwan. Ito dong. Ay, Bayad ka lang ere. si Ayuton. si Bibi o si Kwan ba? Si Dilbert gani. Lili. Loy o si katong ito ni Ana. Denmark. Katong ito. Arjun. Arjun. Ay, nabot ko mo. Ako ang bigyan ko pa na lang. Safety. Ano sa Dilbert? Sus magban ta bintoy. Ugma, wa ka nagasulod sa libe. Sulod ka ugma. Isunod lang ka din yung mga aon. Tidak lalo kan magkuyo ka. Tama ka sunod ka. Iba nag-stop bird ng house. Ikaw sa ito na. Nalain na fit tayo. Iba yung kanya ko na ikaw. Ayun, mabilis. Wala.